ay nausa bangdagan ang ako mga dating mga binuhatan kanan po na binako normal na lang na ako buhaton kaya magtanong pornography pag walay tawog nakakita pagpamalikas unsa ba di ay mga buhaton nga okay lang buhaton pero karon mga igala kung nananay kay Kristo kung si Kristo doon naghari na sa imong kasing-kasing ka ng mga butang dili na nimo na dali-dali mabuhat kay tungod dili na tugutan sa Ginoo na usbon gubaon nimo imo ang kinabuhi katungod na igugma sa diha kanimo mga igala ingana kung nasinati mga igala nanaday ay Ginoo na nagpakatawang tao na naigugma diha kanako mga igala dili lang tawo mga igala na abinimog wala ni naigugma diha kanimo abinimog tanan gigwan na ka, gisalikway na ka, pero naday Ginoo na naigugma ka na ako mga igala. Na which is naghatagan ako bagong pag-asa mga igala sa ako ang kinabuhi. Na naday ay gudiay, bisag usa pa ang akong status sa kinabuhi. Ang Ginoo day nagtanaw sa ako ang mga igala na siya ipagtagad sa ako ang kinabuhi. Salamat ko sa buhi nga Diyos na yung mga tao nag-share sa pulong sa Ginoo. Kaya kung wala pa nini mga igala, wala ko kabalo kung asa ko karon. Siguro na ako diya sa barkada, na ako din nag-inom, nag-sigarilyo, ubang pa akong binabuhat, nabiligod makabay maya at ubangan sa Ginoo mga igala. Ligaw ng Biblia, it is disappointed unto man wants to die after that judgment mga igala. Pag-ahukman ta sa Ginoo sa itong mga binuhatan, diri sa yuta mga igala, ang bangutana. Nakapa-please ba nato bangan sa Ginoo mga igala? Ako kinaboy kay nato wala ko nakapa-please sa Ginoo. Pero salamat ko sa buhay nga Dios. Wala sa nagugrom kan nato. Nagadto siya sa kalibutan para maghatag og paglaw mga igala. Maghatag og chance sa atong kinabuhi. Nahatang buhi pa ta mga igala. Napay paglawom. Kapay chance na mabalik ta sa giliran sa Ginoo ug mausab ang dagan sa ako ang kinabuhi. Salamat ko sa buhay nga Dios. Wala sa nagpabaya sa ako ang kinabuhi. Mateo 6:33, kung ato manahon ang Ginoo kang pagkamataron, ang tanang mga butang dili sa kalibutan, iya lang ihatag mga igala. Wala nagpabaya ang Ginoo, nag-provide sa akong pakinang lalon, sa akong pamilya mga igala, na gihapon di ang providence mga igala, financial, physical mga igala, o labaw sa tanan. Ang kalipay sa sulod sa kasing-kasing na dili mahatag sa material sa kalibutan mga igala. Huwag ka na lang, gimalo sa Ginoo, glory be to God. Amen. Tinawag bitaw na, kining pakipagrelasyon bitaw din sa kalibutan, makipagrelasyon ka diha sa imong uyab, wala assurance nga di siya mubiya ni mo, bisan gani, ang imong ginikanan, pwede ka niya biyaan. Nisulit kang pulong sa Ginoo, nga bisan biyaan man ka sa imong ginikanan, mga inahan, amahan, apan ingon ang atong Ginoo, I will never leave you nor forsake you. Once nga ikaw makipagrelasyon sa atong Ginoong Isus, tinood gayod siya, mahigugma ni mo. Ang kinahanglan niya, imusad nga pagbati sa iyahang. Higugma ang Diyos sa imong tibok kasing-kasing, unahuna o kalag. Wow with me diha, it's the blood that sets me free. Amen. It's the blood that sets me free. It's the blood that sets me free. It's the blood, it's the blood, it's the blood of love. It's the blood that sets me free. The blood, I know it was the blood, I know it was the blood for me. One day when I was lost, he died upon the cross. I know it was the blood for me. Amen. It is the blood of Jesus that will set us free from every sin. God, gunit sa kinabuhi sa tao. Na before me, may gala, na dire ang among pastor, muhatag ang mensahe sa atong ginoo. Amen. Hello, hello, maayong buntag sa tanan. Diri sa merkado o karbon, ang Ginoo, maayo kayo sa kong kinabuhi. And kita, medyo nakatilaw na yun, nagluag-luag. Sukad nga atong Marso, hangtod karoon nga September. No, pero still quarantine lang gihapon ta. Still doon na gihapon yung mga ruling sa ato ang palibot. And dili pa basta-basta magtabo ang isla to. Mga tao, bikin sa laing isla to isla. Gawas lang kung mauli. No, nagkaunsa man ang nag-insing ang katuyuan, pero magabot gihapon dito, i-quarantine ng gihapon, mauna nga wala pa'y atong nabasahan, nga isang kita taga-Cebu, dili pa pwede gani nga mag-whisper na ito sa laing probinsya, tuon kay mauni ang mga pamalaon karon. So higala, niya pata sa quarantine, pero at least no, nga daghang recovery sa ito ang mga naigo sa COVID and naibot naman ka 200,000 kapit pero 100,000 na po kapit higala ang nangahayo wa pati vaccine, wa pati infection pero nakita ninyo nga daghan ng nangahayo
no, nakagawas niya na aping mga nangamatay. So it means sigala, daw makaingon kita nga ang COVID, muragwa na siya'y pangil. No? Wala na siya'y pangil, higara. Okay, nga naman, taghat na naayo. Pero kung magpasabot nga kita, magpabaya, ugun niya higala, no, itawag na masaya-saya na lang, kaya tungkol nga pa sa palibod o tinungod ni kaya daghang mga nangigo. Lagi na, katungkol nga kayo yung mga sakit diyan sa ilang lawas, kay mga asma, sakit kasing-kasing, sakit higala diyan sa ilang kidney o other pa na mga gitawag high blood, delikado kayo, kung maigo sila, mga bata na to, mga pigulang na to, kung mga igo sila, luyahon sa mutong hinaon ang ilang sakit, o po ay magbutan kanila diyan sa kapiligruhan. Unya kita na doon na pa'y maayong lawas, di lang kita magkumpiyansa tungkol kayo nga naman. No, wakoy na gitaho, may girispito. Isang yan ay pare, pastor, asawa ng pastor, mga igo o manggaling, no. Tungod kay tinuod mo ni siya, daghamang, daghamang itayo na naigo niyo silingan, atong kaila, mahal sa kinabuhi, parihin, no, o kunya, luoy kayo kung mamatyan, kaya tungod nga no, labi na itong kubi, hindi niyo makita ang pateng lawas, pinamahaya, maabot man si kamot, abo na lang. O kaya, ipagawas, lubong bridge. So, higala niya kita sa itawag na magpanayon pa ang sakit na nasa tuwang palibot, huwag na i-injectionan para gayon diya sa recovery o kontra na inig sakit sa itawag ng virus COVID-19. But praise be to God, no, nga nakasinapit na tao, ilaw na tao, nga makagawas, bugon niya, makapalit ang gusto na itong palitan, pero iapon yung tapok-tapok, iapon yung itawag igala nga leisure-leisure, kay tungod, o pagawason lang ta, nga diha sa atong mga necessities, bugon niya, hanap buhay, mora niya pinaka-importante na gawason. But praise be to God, kami nakagawas gani, aron isang niya kaninyo ang may balita. And nadungod ninyo, no, ang Ginoo, nag-usap sa mga kaubanan, nag-abagpo sila ginabuhi, naghatak sa kanila gikan sa ilang bisyo, sa ilang kahilayan, ubisan gani sa panahon sa COVID, sila wala pasagdi, iatiman sa Ginoo na provided. Ang ilang Panginoon, wano, wala silang maglisod, kaya ang Ginoo, may among isaligan ang ituuan, siya may nagtagbo sa tanang Panginoon, wano. Huwag higala, hili kayo, tapasag lang sa Diyos, kaya amok man na-experiencehan sa mga galingon sa pila ka bulan, may trabaho, sa pila ka bulan, naras sa balay, sa pila ka bulan, kumag ka namo, wag ang ikadawat, higala, no, kung namo yung adawat, gamay ragit, bugas na, hugun niya, financially, wala yun. Amen, o mauna nga, pero wag nila ang isaligan, huwag magsalig sa gobyerno, huwag magsalig sa pribadong kumpanya, ang isaligan, ang maginong sa Kristo, nga, isang asa ka ng sitwasyon, asa kang dapita, asa ka sa kalisod, asa ka higala, diya sa itawag krisis, na agayon ang Diyos, kaya siya man ingon sa Philippians 4:19, God shall supply all my needs according to His riches in glory. Ang Ginoong matagmo sa tanang Panginang manon, kaya siya may nag-iyan yung tanan higala, kung ang ay siyang imayaon. Wala, dasing mako sa matag-isa. Amen. Akong dasing sa matag-isa, higala, noong kung ang Ginoong nagtagbo ka na mo, nagtabang na mo, usap siya nagprotekta sa among mga physical. Yes, amen, kaya tungod. Amen, nagitabangan mo niya, aron ngayon, na dili manigo, wala kayo nag-ampo, kinipag-ampo, makatabang ka na mo o gusto. Makatabang ipang ayaw sa matag-isa. So, dasing na po sa matag-isa, dawatan niyo si Jesus sa inyong kasing-kasing, pasudla siya niya sa inyong kinabuhi, ugun niya higala, paharian siya, kaya tungod siya ng Diyos, tubag sa ato ang tanan, nato higala ng mga problema sa ato ang kinabuhi. Praise God. Walaygon ang buhi ng Diyos. Yes, amen. Glory be to God. Walaygon ang buhi ng Diyos. Kami mo, kabanti anak din eh. Ibutan ka siguro din eh. Amen. Ay, nagsabato, Brad. Ibutan ka din eh. Yes, amen. Oh, ilog lang din eh. Kaya na ay mo parking. Tapos gino yung diskarga siguro. And, praise God. Ako nga, Among padayuno ng ato ang pagwali sa pulong sa Diyos, higala, naibaw kita na sa ato ang mahintabo, sa ato ang panibod karon, sa ato ang kahintang karon, yes, amen, praise God,
Ginoo ra gyud nagtubag. Kay dili lang kami ang nakampo. I believe padag-usa kaninyo nakampo. Nakampo mo personal, nakampo mo sa inyong pamilya, nakampo mo sa inyong hanap buhay, nakampo mo higala sa ato ang syudad, sa mga nasod, sa mga doktor, sa mga frontliners, nagaampo mo. Yes, amen. Uga. Muna ingon sa kasuratan sa 2 Corinthians, siga lang ang nangingon sa 2 Corinthians, ingon, if my people shall humble themselves, yes, amen, will seek my face. Uga niya, pag-apuan siya, oga. Dawato na ato mga sala, no? Nagingon na Ginoo, and turn from their wicked ways, I will heal from heaven and heal their land. So, ang mag-ayon sa ato ang nasod, may lait ang Ginoo ra gyud. Ang atong Diyos na nasa kalangitan, ang Diyos, yes, even na naging tao, si Kristo Jesus, siya ang gitawag, doon ay labaw, sobren nga gahom o pagbulutan, naa siya pagbulutan, kaya siya ay galang tag-iya sa hangin sa itong kinabuhi, siya ang nakahatag na itong isda o mga gulay, mga putas na ito ang nasa tuwang palibot. Ang Diyos may naghatag o kinabuhi, iniklasi siya ang sobrang na Lord. O gunya, kaya siya may gamhanan, yes, amen, kita may, siya may matarong, siya may creator, siya may nagtugot higala, amen, nga kita mabuhi paning kalimutana. Kay bisan pa siguro kung saan na tuubli kayo, kung saan na tuubli, pagwasag imong kamatay imong kinabuhi, ang kamatayon mo, abot ka ni mo, dili na gini mo madalang simbakula. Kaya nga no, kaya Biblia na ganyan, it is appointed men wants to die, after that the judgment. Kausa lang kita, maabot ka, ipakda gayon, na ikaw o ako, mamatay kita, o diya, higala, inigabot sa kamatayon, asa naman padulo. Yes, ang atong lawas, ilubong sa gitawag, imperious, mubalik kita sa abog, kaysa abog matagikan. Apanang atong kalag atong espiritu, mga tumbang sa ato ang Diyos na maghuhukom. Higala! Yes, amen. Ang atong Ginoo dito sa langit, siya na ang maghukom. Dini sa kalibutan siya ang manunubos. Nuwason kaniya, pasayloon kaniya, hinluan kaniya. Yes, amen. Wala nga, karong higayon na dawata si Jesus as your Lord and personal Savior. Higala kay tungon nga naman, kailangan ato mangandam. Amping maganita, no? Isunod maganita sa protocol sa ato ang LGU na to. Mag-face mask magaling ta, mag-face shield magaling ta. Muli kayang garita, mudistansya maganita ang tao higala. Pagunya, kung doon ay muubo, muhatching, no? Mag-battle magaling ta. It means kaya ga-amping ta para dili ta matakdan. Pero, higala, ang importante po pagpangandam sa atong kaugalingon, atong pagpangatubang sa atong magbubuhat na maong ato ang Ginoong Jesucristo. Muna, ningigayun na, yes, amen, di may maglangan, di may magdugay. Matag-usakan nato, kailangan ginato ang Ginoo. Kailangan nato muduol kaniya. Kailangan nato magpakitabang kaniya. Kailangan nato siya sa ato ang kaugalingon, sa atong pamilya, sa ato ang hunahuna, sa atong kasing-kasing, sa ato ang panginahanglanon, sa atong panglawas, sa ato ang pagpuyo ni kalibutan na gusto pa nato magpakabuhi. Gusto pa nato ikauba nato ato mga mahal sa buhay. Gusto pa nato higala madawat nato ang mga panalangin. Gusto pa nato higala makapot pa nato ang mga pinguha o mga ambisyon o mga damgo sa atong kinabuhi. Huwag ang katuyuan sa Diyos. Yes, amen. Ikaw huwag ako makadawat diya sa managayaon niya kinabuhi. Kaya dito sa langit higala, mga tayo'y katapusang managayaon na kinabuhi dito sa langit. Huwag niya din sa yuta. No, giplano ba sa Dios nga ikaw mag-antos? Giplano ba sa Dios masakiton kag dako? Giplano ba sigala nga nakas kawad-on? Giplano ba sa ikalipay ba sa Ginoo nga ikaw anaa sa prisuhan ug nag-antos kay gala sa inyong gibuhat sa sala? Amen. Ikalipay ba ka sa Ginoo nga kayong kaminyo ang nagabungkad? Ikalipay ba ka sa Dios ang inyong mga anak adik nasa prisuhan? O ikalipay ba sa Ginoo nga ikaw makapatay sa isig ka tao? Higala, ikasubok na sa Ginoo. Kaya tungod nga naman, noong muna'y trabaho sa yawa, ingon sa John 10:10, that thief cometh to kill, to steal, and to destroy. Niyani ang yawa, anong pagpatay, pagpangawat, pagbaba, kinabuhi sa tao, sa kaminyoon, sa pamilya, higala, wala na atin mga broken marriages, mga familia nga guba nga bungkag higala nga naman kay mao nay pinaka plano sa yawa, no, the thief cometh to kill, to steal, and to destroy, but Jesus said, I have come
give you life, life abundantly. So it means din sa yuta, gusto niya na makadawat ka, mahatagan ka, makabatong ka, ma-experiensahan nimo, masinati nimo, gagi mo, nagluwas ka nimo, pasaylo ka nimo, nagbag-o sa imuha, nagtang-tang sa imo mga bisyo, gikuha ang mga hugang huna-huna, gitang-tang ang mga kaguong kabalaka, mga kahadlok, higala, ugod niya, yes, amen, mayo kaglawas mo, giayo ay mga sakit, gikuha ang mga sakit, giayo imong lawas, higala, ugod niya, giuli ang imong kaminyon, gibuo pagbalik imong pamilya, gibangon ka niya, higala, kaniya ito, nagpakaulaw ka sa pino si mong ginikanan, o, naguba imong pamilya, yes, ang gusto sa Diyos, kung tama may plano sa Diyos, nama, ugun niya higala ikaw mismo makapamatuod na God is good, good all the time. Siyempre, kinsa may mag-glorify ang Diyos na magbubuha, ang Ginoo nga nagluwas, si Kristo higala nga nagpasaylo, ang Diyos, si Simen, nga na ang iyang dakong paghigugma. Kaya nanginoon ang kasulatan sa John 3:16, for God so loved the world, He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him shall not perish, but have eternal life. O si Jesus higala, yes, gihadag niya ang iyang panahon, tulong at tuig sa pagministeryo sa mga tao, sa pagwali sa mga balita, pagpangita sa mga naisalaan. Ugun niya, higala, kita pag-ayos sa masakiton, paghatag kagawasan niya itong mga naulipon, kato mga magulanon, kato nawad ang paglaon, higala, nahayagan sila, kato mismong naulipon sa yawa, nagabaton sila o kagawasan, ang mga patay na banhaw, ang mga lalaki na himong mga disipulo ni Kristo Jesus, gusto mga lagad sa Ginoo, katuyuan sa Diyos ng men, ang katuyuan sa Diyos, ang gugma sa Diyos, o ang gugma ni Kristo Jesus, gipadayag niya, labi na sa krus sa Kalbaryo, siya ang nagbayad sa tuwang mga sala. Kaya nga naman, wa may lai makabayad sa tuwang sala, kundi li ang Ginoong Jesus Kristo ng nangyun. Yes, amen. Ang imong kwarta, dili kabayad sa imong mga sala. No, ay punon na nato ang tanang kwartas kalibutan, dili kayang ibayad sa atong sala, sa imong sala. Ipunan man nato ang reliyon sa kalibutan. Higala, dili kini makabayad sa imo ang sala. Ipunan man imo ang nabuhat imong maayo na donate ni mga kwarta, na hatag ni mga kwarta sa simbahan. Dili kini siya makaluwas o makapasaylo, makahinlo sa imo ang kasing-kasing o sa imong kalag espiritu. Yes, amen. Nga naman, kay tungod, higala, dili man imo gilansang sa krus. Ugun niya, isa may mong pasaylo, si Jesus Christ, dili tao. Mauna yung gala, yes, amen, nga, wala kayo'y, wala kayo'y, nating lang kinintanan, nga niya sa kalibutan, unsa man kadato sa tao, unsa may natabang niya, million, binilyon man kaya, muna ako sulti sa inyo ha, bisa pag ipunon ng tanang diamante, ipunon tanang bulawan sa kalibutan, ibayad sa imong sala, dili kini maigo, makabayad. Kaya nga naman, ang requirement sa Diyos, ang bayad sa sala, kamatayon. Mauna si Kristo Jesus, namatay sa krus, gilansang sa krus, gitugutan nga siya, patyon sa krus, higala, para mabayran ang bayad ito ang mga sala, kamatayon, pinaagi sa iyang kamatayon. No, ingon niya, Romans chapter 5, verse 8, no, for God demonstrate His love toward us, while we were yet sinners, Christ died for us. No, ang gipadayag sa Diyos, yada kung gugmanganin ka na ito, kasantang makasasala bata, si Kristo gilansang sa krus, gipatay sa krus, namatay sa krus, para ka na ito ng mga makasasala. Mana higala, yes, amen, nga, ang atong dapat ipasigarbo, ang dapat na ito hinulpasidunggan, ang dapat na itong himayaong dilip, dok dili ang relihiyon, kung dili si Jesus, gilansang sa krus, kaya siya may manunubos, siya may gilang, siya may nagbayad ito ang mga sala. Wala kung dilit ni mo dawaton higala, amen, di hinoon ka baluwas. Pero kung imong dawaton si Jesus, nga siya ang sakripisyo, kaya siya man higala ang gitawag na kapahimuot sa Diyos sa langit, sa amahan, na doon ay mubuhay sa ito ang mga sala, no? Si Jesus Christ, pinagi siyang kamatayon, o ang iyang dugo, may maghinlo sa atong sa atong kasing-kasing, hinloan ta higala ang atong dugo, iyang dugo may maghinlo sa itong konsensya sa atong kaugalingan. O ang iyang pulong, amen, may maghugas ka na ito kada adlaw, hugasan niya para ito alawas, gikan pa din sa palingki, pag-uli na ito, mga ligo na, magabuntag, maligo, pag-inog balik, magustang itong mahugasan kanunay, ang ato ang gitawag lawas na ito, higala,
Yes, amen. No, kaya nga naman, daghang mamilit ng mga abog, dati mahikapan, o kung sa man ato masagiran, gusto na ito mahinluan, o kang pulong sa Diyos, ang dugo nila, maghinlo sa imong kalag espiritu, o kang pulong sa Diyos, may maghinlo sa imong kinabuhi, sa imong kaugalingon, o kang saad sa Diyos. Amen. Nagingon siya sa unang Juan 1:9, kung igasugi na itong mga sala kaniya, matinud-anon siya, matarong siya, mapasaylo sa atong mga sala o muhinlo sa atong mga kahugawan. Amen. Muna nagingon higala, wala kayo ikapanghambog ang relihiyon. Wala kayo ikatandi higala, gitawag ang pagkariliyoso. Kaya nga naman, no? Si Jesus lang ang makapasaylo o maghinlo ito ang mga sala. Ingon sa ingon niya, kung igasugi itong sala kaniya, o siya matarong, mupasayos ng mga sala, o buhinlo sa atong mga kahugawan. Mao na nga ang ginapangita sa Diyos, ikaw. Ang ginapangita sa Diyos, imong pagpaubos. Ang imong gipangit, ya sa Ginoo, kanin mo, ang imong higala, pag-ila na ikaw makasasala, o pag-ampo kaniya, o pagtuo kaniya, o pag-angkon sa imong magalingong Lord, pasaylo ako, na ako sa mga makasasala. Dali ka istorya sa Bible, doha kataw sulod sa templo, ang safari, ang usay higala, tax collector, o sa dihang. Nag-ampo ang gitawag pari, nangyong sa Ginoo. Oh, salamat, dili ko parihan niya akong tikas na tao din hinga sa ka-tax collector. Korab, kawatan pagyot. O ganyan, yun, katoin taong tax collector, samta nag-ampo siya, iyaagi, hapak ang iyang dughan, Ginoo, pasaylo ako sa kamakasasala. Gusto ko magbagos sa kong kinabot. Nangutana ang Ginoo sa mga tinunan, asa man kanila ang gidawat sa Diyos. Asa man nila kanilang duha ang ikahimutan sa Diyos. Ingon sila katong tao na makasasala ang iyang konsensala kaysa sa kariliyoso na bugiro kinda ko. O, mara din na higala, ayaw ipanghambog imong relihiyon. Kaya ang relihiyon di na mamagilansang sa krus. No, ayaw ipanghambog higala imong pagkariliyoso. Kaya di na ang pagkariliyoso magilansang sa krus. Ang ilansang sa krus si Jesus Christ. O kang magpasaylo ka na to, si Jesus Christ. O kang dugo ni Jesus na maghinlo sa itong kasingkasi. O kang isang Espiritu Santo mutabang sa itong kinabuhi. Busulod sa itong kasingkasi. Aro ikaw ako ang taga-taggahong ang itong kinabuhi higala. Dili na tawhanon, dili na yawanon, di na kalibutanon higala. Kung dili Kristuhanon ng Diyos nun, balaan ng putli, matarong buutan. Yes, meron ikaw ako, tabangan ni Kristo, pinagi siyang presensya, siyang Espiritu Santo, kung papuyo ito kasing-kasi, aron makinabuhi na ta, susama sa kinaiyan sa Ginoo, susama sa kaluoy, susama sa gugma, susama sa pagbati, susama sa panghuna-huna, susama higala sa pailo, susama sa pagpasaylo, o ang Ginoo, mutabang ka na to, kaya naman, ang kita tanan higala. Yes, amen. Wagi tayo mahimbo sa itong kaugalingan. Without Jesus, we can do nothing. But with Jesus, I can do all things through Christ strengthens me. Kana tanan higalagi ka na sa pulong sa Diyos. O kana amo na na-experiencean, wala mo na eskwilaha, wala mo na eskwilahi higala kung nili. Personal na mo na-experiencean sa mong kaugalingan. Kaya ang Ginoon at bagpo ka na mo. Mga dating ming sugarol, babaero, mga dating badlungon, higala, ribildi, mga dating ming higalang immoral, kaniyato, mga dating kaming badlungon, higala, pero pasalamat kami, sukat, amen, nga kami midawat kang Jesus Christ. Wa magdawat o griliyon, personal nagipag-relasyon kaniya, giimbitahan siya sa mong kasing-kasing, nga dili lang Ginoo, panahog, Domingo, pag Sabado, higaal, Lunes, Sabado, demonyo, no? Pero higala, kadaadlaw, bago nang binuhat, kaya ang Biblia nagayon sa 2 Corinthians 5:17, kung kinsaman ang tao na kang isusya, bago nang binuhat, ang daan ng labay o ang tanan, mabago na. No, walaing makabago na ito ang Ginoong sugam. Ang makatabang na ito, Ginoo rin ay, kailangan mo doon taniya. Yes, amen. Ayaw pagpakaingon sa mga kaugalingon. Ah, nakailang ako Ginoo. Ah, nakahinom din ako Ginoo. Ah, wak mo kalimot sa Ginoo. Yes, amen. Pareho sa yawa, higala. Ang yawa mo to, o Ginoo. Pero sige siya pagpagasala. Sige siya panintal. Sige siya higala. No, pagribilde. Sige siya mga lagad sa Diyos. Ikaw na ang tao. Ang tao mo to, o Diyos. Ang tao higala maingon nga na ay Ginoo. Pero ang naghari sa mga galingon, I, me, myself. Karon higayon na dawata si Jesus. Himuha siya.